Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Wa di ko kaila sa DXUA may gala. Nagbag-o naman ang nagbag-o naman announcer. Nagulat po ko nga mo si Julius. Di man po si Julius mo yung nagstorya. Patiran mo na itong ID na to dire may gala sa kuan. Sa DXUM. Nagasikat. Lagi. Kinsa kay nagpasikat ani si Juan siguro. Ha? Ang bigo na tong pan. Maayong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Ang inyong naibawan sa stroke may gala. Ha? Kana ramang mahiwi ang naong kanang makuan maparalyze ang katunga sa lawas kanang mabulol ang istorya, di ba? Pero ang stroke may gala, dako ay siya maapil. Daghan siyang maapil nga organo. So, karon ako ni gina-istorya sa inyo para makaibalo mo. Ha? Kay kadaghanan dili ma-recognize sa pamilya. Pag-abot sa doktor, kung wa po nagkulang seminar, di po niya ma-recognize nga stroke na ito. Ang unang symptom yun sa stroke, dili ninyo may bawan ba? Kadaghanan gani, dili pa ka-doktor magka-detect, nag-stroke mo na inyong pasyente dahil. Ang unang yun na symptom ay gala is blindness. Dili makakita. Ay isa lang pagkamata, kung di ba, pikas-pikas mata. Matingalan ka sa usa ka tigulang, hindi naman nakakita si tatay nga gahapon mayo man nagbasa-basa o tanaw TV. So, kanang blindness may gala, ang ophthalmologist sa bagay makikita na. So, ang inyo yung unahon, kung naay blindness o naay bay mawala ang pananaw ang inyong parinting at tigulang, inyong dalon sa ninyo sa internal medicine. Pag dili, mayingon siya nga, tungod man is kasing-kasing, ay to, tungod man kay, basig, na ay problema sa mata, palit lang tag salamin. No, dili maayo. Ipatanaw yun siya ophthalmologist. Kay ang ophthalmologist sa bagay makadetect ka na may gala nga, ang iyang mata, normal. Pero di siya kakita. Kaya dito di ay, naay gitawag sa mga doktor nga lacunar stroke. Ang naigo sa iyang utok may kala, ang katong sentro sa sentro sa pagtanaw sa tao. So katong sentro sa utok na to, maigo to blood clot. Dili ta kita. Tungod to sa stroke. Ang ikaduha may gala, basta mo kusog na ganay ko, istorya, sugod na po ng ubo. Ang sunod may gala, lisod kayo itulong. Tingala po nga, ano man yun na may sambol sa kong tutunlan. Usahay, ma-misdiagnose sa doktor, mayroon nga, COVID. Lagi kapila na ko anak may gala nga. Pag abot sa ako, sa kung saan na tambal, niya, sige swab, negative sa swab. Pag ingon ako sa iyang nanoy, ang tanan ko ba, taas ba imong blood pressure sa una? So, ano ba naman do? Pero, niyaging mga adlaw, di maayo akong tulog. Niya, sige na ko kasuko. Possible gyud siyang stroke. Kaya di ba gyud na siya matag-an may gala? Kinahanglan gyud siya CT scan kung gusto gyud niya may bawaan, pero pag imong na siyang i-analyze kung ang doktor aware gyud sa mga inganan ng complication, makasulti siya. So, mata, tutunlan. Ay katulo may gala, magkatawa mo. Kaya nga no, di lang siya kadungog ba, kalit. Kasi, kusog man kayo mag-istorya ni si Papa sa una. Karon nga mo singgit naman. Naunsan man siya. Isinggit niya ba? Hindi naman dahil siya kadungog.
Tingala mo nga, saan di akong tiyo nga? Ilumon man kayo na hinay man kayo na istorya. Karon mo singgit naman so di na dahil si kadungo may gala. Singgit naman. Ang sunod anak may gala, ang igo, ang pag ginhawa sa ilong, wag yung kay may bawaan nga. Hindi mo na siya kasinhot. Nga, sangin lang COVID ayon. Nakoy pasyente nga. Hindi sa ginawa, nabot na nagduwa ka, dili siya kasinghot. Swab diri, swab dito, negative. Sangin lang siya nga, positive sa COVID. Luoy yung tao, i-isolate. Guwang na ba, pero sa man nga mamay patakaran ka kay di na daw simptoma sa COVID, pero negative ba ang swab? Ang ikalima, my God, ang kasing-kasing. Kani mga simptomas akong gina-istorya sa inyo, ako lang siyang sulti na ko sa inyo kay para makasabot gani ano man is papa nga kambyo man. Ang isa ka simptomas may gala nga dili gid mo makasabot kay sa puton kayo. Ilamon man kayo si papa sa una. Susayo pa sa buntag, sapot na. Sige nagkasuko. Naman kayo sintro sa atong utok may gala nga. Kung ba, nag-control sa atong temper, nasiya sa atong utok. Kung maigo to siya sa stroke, blood clot o bleeding, sa puton ka kayo. Muna siya nga i-analyze ko na siya. Kaya basig, taas ang blood pressure. Di ay, stroke na. Usahay na ba, kaya tungod sa kagamay, dili makita sa CT scan. Di kung sa nalay pasangin. Ang sunod nga simptomas may galang na di gyud mo makasabot. Kanang shortness of breath, pero may kaning Bisaya nato kanang kulang sa hangin. Sige nang kag adto kag doktor, kag kuan, mga cough syrup, mga cough tablet, may ngana negative. Hindi makuha. Giswab negative sa COVID. Bisag unsa lagi himuon, di gyud mawala ba? Antod nga matingala lang ka nga. Abot mo 4 years, 5 years, naayo lang iya. Sus. Stroke din. Ang kasing-kasing may gala, muna yung pinakakuyaw. Kay ECG, before siya ma-stroke, ECG, normal. Pag umang-ECG, pag stage yan, nakita na ba nga, kalit naman yung, sayaw man yung kasing-kasing ni Manong. Palpitation nga, irregular na yung beating ba. Kalit lang, kalit. So, kaingon ang doktor, sa man siya nga, bago lang muna po niya siya examine, kunya, karon hinoon, di naman makontrol ang kasing-kasing. Di pa inom kabitilol, bisoprolol, di makontrol. So, bantayan na siya. Bantayan yun na siya. Ang sundod ka simptoms may gala nga. Masig ako gadi. Naisahan dyan ko gadi. Naitigulang ba? 64 years old. Dili kalibang. Taglima ka adlaw, dili kalibang. So ay gani, mabot pag simana, di siya kalibang. Sige lang sa inom sinukot. Sige sa inom sinukot. Kaya mo inom sa sinukot, kalibang sa gamay. Di, kung sa may suspitsa ni mo, di, tumor dito sa tinai. Di ba? Kung matig paminaw na ako sa doktor sa kahanginan, pasangit yun ang tumor sa tinai ba? Ano man nga, di manihinon sa kalibang. So, i-CT scan. Pag CT scan na may gala kay nagdubli naman ang iyang may makitang tumor dito sa tinai may gala. Di running ang doktor. Pagkadako ba niya tumor nga ang tigulang wala man nagpayat. Di pa musuka. Pero naagin siya, bukol ito madako sa CT scan mo.
Iabrihan ng tiyan. Tapos pagkapi may gala kay kung may tumo. Sa ako na lang. Di, sige interview. Nasakpan ba may gala? Si Manong di ay naglakaw-lakaw, nagkalitlag ka. Kuan, talipong. Niya, nilingkod siya sa Dapins Kalsada. Kapila lang kami notos, nawala man ang lipo. Di, wala na to niya ibali-balihi. Kunti pagsugod nga, dili sa kalibang, 5 kadlaw. Tiaw. Stroke, nga di lang day kalibang. Kapila na kupugkuan na mga atubang mong pasyente may galaba nga. Naparalyze. Bulol na istorya. Nya, walay findings tanan. Wala gyud, pero di kalibang. Mabot og 4, 5 kadlaw, di kalibang. Di CT scan, colonoscopy, normal tanan. May matong pasyente ako nakita kay naway bukol, naway tumor makita gyud sa CT scan, pero katong uban wala gyud. Divulgation ang kung utok ato mahigala. Mao na siya nga karon istorya na ko sa inyo nga nagay incidents nga mag-stroke ka nga dili ka normal kalibang. So kung na may pasyente nga stroke sa inyong balay o pariente ninyo, bantay na siya kay bisag unsa na lang na siya inom mo. Sinupot, Dorpulax, tanan, bisag unsa na lang na siya. Niya makalibang gagmay ra kayo. So ang unang buhaton na may gala. Labatibag yun. Okay, di man mo kay balo mo labatibag gud sa una tanang balay sa insik na may labatiba. Karon wa na kay balo ang labatiba so makapalit na mo anang kanang murag labatiba nga kuan kanang himo daan sa parmasya ba. Fleet enema ang tawag. Fleet enema. Mura na na sinosol. Na sinosol nga humok ang plastic nga murag toothpaste, no? Sunod pag di na po si kalibang mga tulo at kadlaw di kalibang isok-sok na ito sa lubot sa inyong pasyente. Nya pislato ninyo. Otdong jud to ninyo ang kuan, otdong jud to ninyo ang sulod sa katong fleet enema dito na mo daan sa CR. Kay pag human mo pislit ana, pila ka seconds bugwak ng tae ba. So relax na mahaw ron. So nga ni na siya may gala. Daghang kay mga symptoms pasanang at kaman to constipation, dili kalibang. Nako yung isa. Kan dili ka ihi. Day kung 65 years old na ang pasyente, di atong suspetsahan dayon prostate dayon, di ba? Pag ultrasound, normal ang prostate. Sabi ihi, wala UTI. Nya kay libugation naman ng doktor, tagaan na lang og tambal para sa prostate. Di ay ito, sa stroke di ay. So kani mga simptomas mahigala, kinahanglan kamong mga high blood pressure, kamong mga naay parente sa nga naay stroke, aware mo ana siya kay dili na siya matambalan ba. Igoro supportive lang ninyo mahimo. Sanang di ka simot, di ka kita. O kung di ba, naay sambol dyan sa tutunlan, di man naman kung tambal lang. Mabuti, ulap yun mo mga upat. Ay yun sa 5 ka tuig. Tuig ha, dili na, adlaw tuig. Nya uban, dili yun maayo. Kanang makita bitaw ninyo ng paralyze. Mahiwi na lang nawang ana. Pila ka adlaw, pila ka tuig, di gyud siya mawala ba. Kung ano ba maayo pod, walay tambal-tambal. Kanang ginahatag sa stroke. Kanang ginahatag tambal sa stroke. Prevention na siya gadi musab. Dili mo usab ang stroke ba. Kay kung usab ang stroke niya fatal. Kadaghanan na patay ang pasyente. Muna siya bantayan gyud siya nga dili gyud usab ang stroke. O kani mga komplikasyon na kung gistorya sa inyo karong buntag, importante kayo nga aware mo ana para di na mahurot na yung barta ba. Pinangataay ana naunsam is papa nga di man kalibang sus. Na ako'y pasyente agi na lang colonoscopy, endoscopy, CT scan, MRI, daghanan nang himo
50,000 na gasto sa pasyente, wala nakita. Hantod nga, nag-istorya ko, ambot og dire ba to sa radyo ko nag-istorya o sa TV ba? Nag-istorya ko nga, na may TV na ko sa una may sa ABS-CBN, mga 19 kupong-kupong pa na nila na mga ukadong. Basta dito ang istorya na kung kanalagi mga complications sa stroke. So pag ingon ako ingana na niduol sa ako nga pasyente nga ang akong papa tidagdaghan ang gihimong laboratory way nakita ko na stroke na siya dong Nikatawa gani ang parente kay mo man nahiwi ang naong sa akong pasyente, walay stroke, walay na paralyze, wala tanan. Gusto man gyud nila ma-probe. Kuan siya, CT scan ng utok. CT scan of the cranium of the brain. Kita gyud dito. Masay lagi mo binuang na lang kung may gala nga. Mananagna magugulay. Mananagna man jud ko gyud. Mobitaw mo gahunahuna ko butang mo kanang bulang kristal de San Pedro. Kay managna na lang ko. Kana lagi. Kay tungod sa dugay nako pagka-doktor. Wa po ko nagbulak-bulo sa medical school, daghang kay ko natun-an. Ug kani mga ako ginastud diri sa radyo, rare kay na sila bang mga butang ubang doktor gani o lagi kamisyon. So kani ako mga videos, mga kuan sa naman sa YouTube. Inyong from time to time tanawan ninyong na information nga may bawa ninyo dito adto mo sa YouTube. Kuan siya kanang doktor sa kahanginan na gud o pati ba Edward Kagapi na title sa YouTube. Isa ng kalibo siguro among video dito. So adto mo dito kay daghang kay mong matun-an gyud si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Kanina nga kung tinamong hulat-hulat gani may gala kay ikalit lang magkambyo ang announcer. Asa naman to si Denise. Wala man. Kalit de, mga pulis de. Ang doktor sa kahanginan nga text may gala diri sa radyo. Ang numero, i-memorize gana ninyo kung wala pa sa inyong cellphone, ibutang na dayon 0966 400 5595. 0966-400-5595. Ang sekretary nako, which is the most important telephone number may gara, kay dito yun mo mga tanong. Kay kung mutawag mo sa akong personal line, dili ko tubag kay tungod sa kadaghan nga ginatawag sa mga hospital. So ang akong sekretary gid niya kontak ko 0995 221 8007 0995-221-8007. Nakanotice mo, huwag ko nagubo. Gibaba na ko akong punada may gala kay naunsa naman yung gatigulang ko. Kusgo na akong istorya. Mukatol ako tutulan niya. Muhutoy na ba yun? Nadugay kayo mahuman. Mga lagi ni. Mga na ini. 0909-115-055 Carmen, Davao del Norte. Do, pila ka silicoxib tumaron sa usa ka adlaw o pila ka adlaw. Ang pag-inom sa pain reliever doy, hantod lang yun kumawa, nawala ng sakit, undang na po ka sa pain reliever. Kaduha sa isa kadlaw ang 200 mg o kaisa lang sa isa kadlaw ang 400 mg. Kuha ni mo? So, dili na siya ingon nga magsigi na lang kag-inom. Ang iyang boundary ana manoy o manang ang pagkawala sa sakit. 0909-309-7783
as lang ko unsay tama buhaton kung magpa FBS. Mukaon sa mga 6 p.m. panihapon unya mamahaw human sa procedure o mukaon ka mga 12 a.m. unya mamahaw human sa procedure. Di 12 midnight doy 12 p.m. dili na siya a.m. 12 p.m. Di na ka mukaon maski tubig wala tanan. Wala gyud. Hantod niya kuha ang tubig dugo sa buntag. So kung makuha ang kag dugo alas 8, ay ano ka mamahaw. Di ba? So importante gyud na siya kay ngano kung nakakaon lang mo gamay, nakainom ng tubig gamay, mukambyo ang units o ang readings sa fasting blood sugar. 0955-980-5994, lalaki, tagong 54. Unsay tambal o almoranas para muhiyos ni, dugay na ni. Kung dugay na kayo imong kwandong, almoranas, mugawas na gyud siya, manay unod mugawas. Nagpasabot nga dili na makaya sa tabletas o unsa ba suppository. Dili na gina siya makaya. Kung di nimo maantoy ga bitay-bitay na sa imong lubot, operasyon. Ang mga ointment, mga suppository, kana tanan wala na siya. Useless yun kay na siya. Maski pag isa katarong ointment ba, dili na siya makuha. Kay naghimo naman siya unom. Kung tigulang na ka, mabot na kag 65, 66, na napakay almoranas, kuyaw na siya, sinyalis, biya na siya nga naay tumor o cancer sa lubot. Ay patanaw gyud sa doktor. 0949-126-8698. Good day, Doc. Aslan, unsa ang angay sa nagka-hemolytic anemia? Uy. Pasabot sa hemolytic anemia, ang imong red blood cell mumuto. Dali lang madaot. Hemolytic. Munay meaning sa hemolytic. So, may taon to, nganong nga naman ka? Na-under ang imong spleen. Kung wa mo kailag kung sa spleen, ambot lang sa binisayaan ang spleen. Muna simenteryo sa atong red blood cell doy. Ang spleen. Simenteryo sa atong red blood cell kay after 120 days, pag-agi sa red blood cell dito sa atong spleen, bungkago na siya. Ang katong portion nga na ay hemoglobin, moto siya ibalik dito sa bone marrow. Ang katong protein, kuhaon pod sa atay. Dito na, i-recycle. So, moingon gani kag hemolytic anemia, ay na-anemic ka, tungod ang imong red blood cell, dili siya stable. Daghang kay sakit ingana doon. So, ipatanaw yun na sa hematologist o sa doktor kay para ma-determine. Kay wa yun na siya, base kapag isa ka taro o isa ka sakong iron, di na mo sa ka imong hemoglobin. Tanawa lagi impression sa results ultrasound is splenomegaly o tanawa wa man ko kabasa ganiha megala. So nidako ang iyang atay. Nagpasabot nga ginakaon sa iyang spleen ang red blood cell. Nganong kaunon man may mga sakit sa atong spleen nga mukalit lang na siya pangaon og red blood cell. Kadaghanan na tungod sa sigig kaon sa spleen o red blood cell, mudako siya. So, ang only treatment na mga manang, operasyon, kuhaon ng spleen. Kana lagi, kung kuhaon ng imong spleen, daghang kay complication. Ang imong tiguwang ng tiguwang ng red blood cell, magtuyok pagyo dito sa imong lawas nga useless siya. So, ungadto na sa imong atay proseso. So, nahimo sang tae o lain ang kulo sa imong tae.
na like color coding. So mao na siya noy. So ang imo gyud ipatan-aw og hemolytic kanang kasi tawag ani doktor sa espesyalista sa dugo. 0953-366-1272. Good morning, Doc. Akong apo, sigig sakit yan. Adlaw-adlaw, suka o basa, suka o basa ang hugaw. 4 years old. Uy. Ang adlaw-adlaw dai, sobra na siya isa ka bulan. O isa ka semana. Kaya ang kuan biya may gala, sa adlaw lang sa kadaghan, kung pila na siya kaadlaw ng kalibang, pila na siya kaadlaw nagakuan, importante kayo na siya. Kung kalibang lang siya tulo kaadlaw, 4 kaadlaw, gastroenteritis. Pero magkalibang na siya dugay, abot na siya mga isimana, 2 ka semana, 3 ka semana, amoeba. Kung magsigi pag yun na siya kalibang, abot na siya isa ka bulan, ayay. Lain na siya sakita. So, ang ginahimo gyud ana isa minusa sa iyang tae para tanawon ko na sa parasite. Na sa amoeba, na sa mga E. coli nga madito. Ano ba? Pag kita na siya nga wala, halughugo na tanan iyang tinai. Kung mano man na siya nga kalibang man, naay isa ka factor nga usahay, matingala mo sa tao, magsige sig kalibang. Di ay ito psychological. Di ba? O, kita ninyo? O na, importante yung kayong magpakonsulta gyan mong doktor. Dili yun siya pwede mag-kamukamo lang ba? Eh kung pwede magkamukamo, paano trabaho ang doktor? Hindi na kapahin mong balay. Okay. 0930-568-8757. Dok, ang pag-inom sa losartan o metformin, mao ba ang hinungdan nga magluya ang lawas kapoy man perme dugay na ni na maintenance, Dok, lalaki sa 54 tagom. Dili na siya ayaw pasangin ng luya dong. Dagang kaayong factores et amores. Kulang sa kaon, kulang sa tulog, na problema sa kasing-kasing, na ay problema sa utok, na ay problema sa baga, sus kadaghan. So, dili na siya tungod lang sa tambal. Ang losartan, na siya kanang break, kanang may gala. Kung mubaba na yung blood pressure sa 110, 120, mubreak po sa iya, di na siya maepekto. Ang metformin, dili nagkapaluya na siya unless nagkapayat ng kakayo. So, daghan kayong imong tan-awon sa bago ka mo decision kung unsay sakit. 0930-568-8757. Dok, sakit akong dughan ug may maghuot pod ang dunay plema. Unsay buhaton? Makita ba ni sa x-ray wala man koy ubo. Dugay na. Lalaki 54 tagom. Ay, dili sa x-ray lagi na. Nakadundom mo itong lecture ng ko last week. Kadaghanan sa sakit, dili sa x-ray makita. In town. Santa Cruz, Digos. Malibang, Manguros. Walay useless. Daghan kay pneumonia nga wa kay makita sa x-ray. Daghan po kayong ubo nga walay plema, pneumonia. Ay. Munang pangutana ro. So, ang unahon, konsulta sa doktor, kay stethoscope ka. Paminahon sa doktor, di na siya pwede ka laktawan ng stethoscope ba? Kay mo man na siya, final, yun na makasulting, kinala na ito, tag-x-ray kasi TB ni, pneumonia ba ni? Nga naman. Dili na ingon nga, x-ray da yun. Wala, di gyapon. So, wala na may laing text diya. No? Okay, so, ingani may gal. Sa tinuda, ang pagdiagnose ng pasyente, libog. Mura ka si James Bond. Sakit sa tiil. Uyay.
Pasangin lang po nimong dito sa tiil. Kay dito na mas tiil ka sakit ko sa tinuod ay naaday na ipit nga ugat dito sa imong likod. Tiaw. Oh, kapila na ko ana mga ko nasakit kayang ulo. Sakit ulo ha? Ano na po ko basig tayo tumuro sa utok. Ha? Kundi ba kulang sa kaon o kundi ba reaction sa tambal o kundi ba nagabagsak yung blood pressure o kundi ba tension, di ba? Sus, pagkadugayan kay ako mangyud siyang gihalugkog yung lawas naalang dahil siya bukog sa iyang tiil mahigala. May bukog ba nga naglutaw sa iyang tiil niya. Pag ako siyang iduot, sakit yung ulo. So may connection ato. Nakaingon lagi ko sa akong sarili nga, sakit connection ano eh. Mo bitaw na nga, di man ko tigkuhan, di man ko tuutuan ng mga acupuncture, mga unso ba na? Ha? Madugayan, usay makatuo ta ba nga? Na siguro tinuod siguro na. Di ba? Kay naman po usahay makakita ko sa pasyente nga magsige complain ang bagtak sakit complain ang bagtak niya iyang onjud iyag yung ipa-examine yan wala nagagamay iyang bagtak wala po dili po nagaitom wala po siya stroke diba bisag unsa na lang imong ipasangil kay ngano isa pa may pasangil la nimo di ito ang iyang bagtak iyang itungtong sa silya nga nagabitay ang iyang tiil niya urag taas kay ba niya mo duot ang iyang bagtak sus pastilan Santa Cruz Digos gilibugation lang kung utok siya ra day naghimo-himo kay iyang mang ipatong ang iyang bagtak niya patungan pag yun sa isa ka tiil dito magulgul ay usahay lagi kanang kana bang kapoy na ko utok kay labaw nagigikan ko mag-opera. Gikapoy na. Di magkanaw na ko nga. Usa ka nang gibati aning bayanan niya. O tawanan niya. Kaya kung saan dali lagi akong una na. So, para magdili kay libog akong utok, mayroon ko siya, day, balik sunod simana. Tagaan kag pain reliever. Istoryahe ko kung saan may tabo sa pain reliever. Kaya linaw-linaw naman akong utok, may galak nang medyo nakarest na. Tama-tama gina siya kapag balik niya sunod simana, ang akong utok maka-analyze na. Kay ang analysis man kun may gala sa pag-diagnose. Ang analysis nimo dugay ang proseso. Dugay kay proseso ba nga imong i-connect ni tanggalon nimo ni tanggalon nimo tong mga symptoms ka drug related. Ganun sakit yung likod. Na siguro na siya lumbago, uko di ba? Na siguro ni siya spondylitis. Nga na ba? Pag tanaw nimo, wala man. So X, di ba? Sunod na. Ano man yung kasakit na yung likod? Di ay ito, naaday siya tumor ng katubo dito sa spinal column. Ay. Usahay lagi, kanang makatubang kong pasyente nga mag-ato-ato. Kanang astig ba astig? Dok, sakit kaya kong tangkugo, dok ko eh. Basig high blood ko. May matubag ng ko nga. Ikuhaan ang blood pressure ang naging siganit ni aging bulan. Odo. Pila? Normal. Ni aging simana. Odo. Pila blood pressure ni? Normal. Niya, kung blood pressure ka lawa normal. Ano mang high blood man mga pasangin lang? Di ay ito. Pag-analysis, tanaw na ko. Tanaw ko siya, pila kabuk unlan niyang ginagamit, unsa siya matulog. Tiyaw mo na akong interview. Abot sa katulog ba? Unsa yung trabaho. Sus, tanaw rin ako kay taas kayang unlan matulog. Di alam man, mapiko na itong iyang kuan.
Mapiko ang iyang spinal column diri sa iyang likod. Piko. Hindi. Mura tong rason. Nya, kung dili nimo interviewon pag maayo sa may ihatag nimo, pideliver. Di kaya po mawala. Kay, alam na, wa man siya gisultihan nga imong unlan batas kayo. See? Muna akong emphasize na ko sa inyo, may galang. Ayaw mo pataka o ba? Ayaw mo pagdukto. Kay, daghan ka ay yung mga sakit nga. Lahi ba? Pero sa ito, stroke sa, ang simptomas sa stroke. Kinsa sa inyo na kay balo nga, di dahil mo mang ka-normal o libang kung ma-stroke mo. Wala na. O, na akong gingon. Kana siya, natunaan ako na siya. Tungod kay, sa permi na akong tanaw pasyente siguro, pila ka milyon akong kita, my God. Sa tanganaw na ako sa pasyente, katuon ako nga, kaya man yung pasyentihan niya itong agi simana. Nadi kalibang, gisitis ka na ako, procto, na colonoscopy, tanan, negative. Pagkuha na ko sa history, na-stroke din. Oh. Stroke na. So, mo na siya may galang nga. Tingala mo nga, layo kaya kung utok maabot. Dito man, naka-experience naman ko. Naka-experience na ko ba nga, di siya kalibang, di lang natungod kayo na ay problema sa tinae. Kung dili, na ay problema sa utok. Layo, ano? Oh. Gahatag ko sa inyo example kaya para masolve sa inyong utok ba. Unsagi yung mga kanang mga nga butang. Na isa nagbinhod ang iyang dila sa tumoy. Kung ako nga stroke siguro. Kung itapol pa ko ato, stroke mo dahil. Pinangutan ako sa dahil. Isa ka side sa imong dila ang binhod o ang duha ka side. Yun siya. Isa ka side do. So wala lang. Ana. Andar na kumutok. Dili. Kuha na siya. Oy, dili na. Kuha na siya. Nanay tumor ng tubo dito sa iyang ugat gikan sa utok. Patay. Ako, nga dahil ko sa langit. Giunsa man nga. Nagtumor man dito sa tumoy sa iyang, nagtumoy, katong iyang nerve. Nagtatumor dito. Niya, ang symptom, dito sa dila. Basta lagi. Dugay kay kung naunag, saan ako ni siya. Mag-CT scan ko sa utok. Mag-CT scan ko diri sa tutunlan o mag-CT scan ko sa tibok lawas. Di man mo masulti. Kung sa utok ba o diri ba sa tutunlan, kay tumoy man sa dila. Nag-abot yun ko sa panahon may galang nga nag-request na ako CT scan of the cranium. Nag-CT scan ang iyang utok ba. Dito. Ang iyang fifth nerve kaya atong ang nerve na to divided into 12 ka klase. So katong iyang trigeminal nerve naana siya branch diri sa likod sa iyang diri before siya mosulod sa utok. Kato siya gitubo ang tumor dito. Nandito tumor dito pag yun ditubo. Mao to isulti ko prangka sa pasyente nga kung ako na siyang tanggalon na ito itong tumor dito sa kuhanin mo ba sa imong ugat mapiktuhan man imong pananaw piktuhan imong naong maparalyze ba maapektuhan ang mong mata imong pananaw palagi ang pananaw hindi prangkahan ginagawa siya nga di ginagawa siya pwede labtan imo na lang ginaantusin. Anyway, dila naman imong mabati ron. So, kani siya, example na siya sa kung ginaingon nga. Di lagi lisod. Lisod yun lagi kayong dili mo. Kanda mag-doktor-doktor. Sayon to ba kayo sa inyo may mga sa inyong silingan nga.
Inuman lang ni, kay maayo ni sa high blood. Tanaw. Sa iyon kay istorya may gala. Pero ang gawas ng ganang complication, ay dito na. Bisa kung saan na imong isangil, bisa kung saan ay pasangil mo. Kapila ko may gala nga. Ang pasyente ba, serious. Serious kayo. Naman sa maday ka no eh. Sa sugod ha. Muta na ko sa'yo. Kung sa'yo nagsugod yun, sakit lang, kuto-kuto ng pulo. Nga, ang iyang gina-complain karon kay maglisod na sa ginawa ba? Saan yun? Sus! Nainom na dahil siya umiprazol, isa katuig. Wala ba mag-unsa ng umiprazol? Para ko sa ulcer, naghihimo na niyang kuwan, ng maintenance, nahimo ng vitamin. Di, ang side effect sa omeprazole mahigala, ang atong tinae muundang trabaho. Wala po manluod ba? So, nawala ang iyang motility, nawala na iyang pag-function ba? Di buto, pero may ang tiyan. Guot na kayong dugan. Kapatay. Sao man nato may tambalan kung sa omeprazole, side effect. Kung naminaw gid mo pag mga isa ko karong buntaga may karawa daghang kay inyong matunan. Kay kani akong ginaistorya sa inyo, spontaneous na mugawas akong utok, wala ko gawna nagplano na kung sa istorya na ko, wala spontaneous na kaysa akong ginaistorya na ko kay permi ako matubang kada adlaw. Mo na nga kung mag-istorya gani ko dito sa doktor sa kanginan. Kung anong uban, dili man maminaw og AM radio. Kusog-kusog ka na kaya dungog dito silingan nga. Urag astig. Ano makibalukod ba? Kapil na ko anapon nga pasyente mahigala nga. Ang iyang silingan, sige paminaw sa ako, niya kusgong kay radyo. Dito niya naibawaan ba nga naday siya tumor dito sa iyang colon, sa iyang large intestine. Kaningon lang man ko nga, kanarabang alburanas nga, edad na kag 60, 65. Simptomas na siya sa cancer dito sa colon ba? Sa large intestine. Pagkadungog niya, patalaw dahil siya sa ako. Pwede pa niyang pinangita, kaya taga-kilipawan. Di pwede niya pinangita sa akong klinik. Asa na imong klinik do? Santa Maria. Was na bunturan. Basta lagi nilakaw sila sa kinipaw alas 4 pas kadlaw. Nabutan na sila alas 10 ba okay na kita. Nilabay man sila, sakay man sila taxi ang lagot na sakay sila taxi. Istorya man naminaw man og radyo ang ganing ko. Naminaw magradyo ang taxi driver, ningon ng taxi driver. Asa day mo nang? Pangita na mo sa Dr. Kagapi, asa ng clinic Dr. Kagapi. Isa nga, tigpaminaw, mabukuan na, diyan responsyano. Pag-abot ito sa clinic. Pumuna akong clinic. Mga lagi po niya. Muna siya nga, kamo, maminaw ganin mo radyo. Nga, kamura po nagsulo daw sa inyong barayo. Kusga, para dungog na sa inyong mga silingan nga magdoktor-doktor usahay. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan.